Milson Black. Ang ilahang gihimo sila. Hala, nice lagi po din nga ng kabinet. Pwede kabinet din, ano po, no? Pwede ko sa magpalit ka itong sa mga furniture. Pero mahal lagi po. Kuhaan naman yun, murag. Nakahin ko, nakuhaan yung isa. Puro 14 daw ba ito yung kuhaan ako? Niya ang makabit na ingani din na siya. Brown di ah. Barato ra po din ingani color. Kung nakan yung kinamahalan nga, alam nyo na. Kinamahalan din. Brown finish siya, pero green ang iyahang glass. Then ang glass. Tapos siya, gold to siya yan ah. Pero Yelo. ang nice din siya no. Magkate, dahil kang kapte. Ipakita mi siya ang mga pangbuhat oh. Di ako dito eh. Kay kani gamit nga ni ko ano matibay po di siya no, di magabok. Nadi ko din magabok. Hindi ko din magabok. Unay man kakainaman kay mga sobra-sobra pwede ra man mong pangbuhaton. Dili ako din hindi parang gigasto. Hello guys, mga adlaw na tanan guys, ako na pud ni si Ruby Provinciana. So gahimo na pud ko og buko pandan with gelatin kay wala lagi ko buko guys, man gelatin na lang ang ibutang dani. Guys, nabutang na mo ang jelly, wala ako naka video gi pasagi kuskus ra na mo ang jelly. So jelly lagi butang na mo guys kay may buko. Pandan ni siya nga na gelatin. So doon ni siya kakaldero guys ya. Amo nang gidaghan kay rong di na may magsigig luto. Mahal na ba ito ang gas? Yan na guys, nakahimo na may ugwan. Amo na sang gituzo og daghan kay ang di na may magsigigimo. Diya maghimo pa ko og mangga guys. Sa nigiunan ning pandan kay imo ni ganahan gabalik-balikan nila. Kuha ni siya kanang lami ni siya kay kuha ni kanang shake nga pandan dya. Nagkuhan ko ka ng gelatin nga ako na. So patay na himo daghan guys kay daghan po daghalin ug daghan taghimo. Ipabugnaw pa na siya guys kay init-init pa. Wood finish nga brown. Wood finish brown. Diya ma'am na nami dari ma'am kanang mao kun nilang brown. Wood finish, mura siya wood ba? Oh, nice bitaw siya mura wood. Brown siya niya, mura siya wood ang iyahang hugis niya sa iyahang pagka-brown ba? May pagka-wood. Yeah, okay. Kanina, mura wood na siya. Wood finish mo na siya. Meron ako, kuha na ka ng kuha. Masang ba yung namat sa anin niya? Mats raman siguro na. Basta gihang ganahan kay ang cream niya is brown. Di, yung tanaw, di man kuni brown. Hindi. Oh, mura siya kuan. May pagka-Milson Black na. Mura siya. Di po siya black, Milson Black yun siya. Kanang mura siya di siya yung black food kanang mura gray. Oh, may pagka-gray. Karon, may pagka-gray. Di po siya black, may pagka-gray. Kaya ang black mo jud kaya. Hani mo jud na siya. Nya amo ra mong ipakuan niya kanang ipa-estimate og pasok ko dito og bilay magasto ba. Ang dildo gamito niya brown powder. Una. Usa may nice ipares ani ya. Na kami ma'am, ego ra gud may mo. Taod. Trabaho. O sa mga kuan ninyo di ay. O mga black nino. Diha. Ngamura sa Gold na, gold. Ano yung gusto niya katong with spring ng kuno? Sige. Nya madto lami dito para total si papahinal.
tagiyan ni siya ma'am pero kuan, yang papa mo imo final sa presyo kay naay screen. Nya salamat. Sige, salamat. Salamat. Oh, salamat. Bye-bye. Bye-bye. Sige. Amping mo, amping. Moadto ra ko imong papa. Daw nga. A few moments later. Guys, sa Jukan ko dari guys kay nay nag-order og biko. Luto sa ko kay na liit na ko dani dapat ma-deliver di sa Alas City. Kaya sadyo-sadyo pa man hinuon. Dari ko nagluto. So diyan na guys kanang kaluto na ko daning biko. Dari ko sa kahoy galuto kay maka-save na ta sa gas. Na ini order guys. Hindi ka ni sobra dani sa order ang isang sorry dito sa gripping. So yummy biko. Diyan na ma'am maging paborito nga biko ma'am. Kasi na naman din ay ni-order. Ganahan man dyan ang among silingan daan ni malang kaluto siya. So diyan na guys, nanay na hatod si Papa Edi sa among silingan rato sa katab dyan. Kuan ka nang nay nasubra ka ni upat. Ito na naman ti-order. So ihatod na ni Papa Edi ron. Ihapit din niya kay duty man si Zara man ang ihapit. May nakbisit sa plastic ninak. Nang gihatod tong duha guys. Ijara nang gisabay sa kuan. Guys, sa ning ihatod, so ang gigamit kaning ice bag kay ara ni sa ibilin didto sa maghatod pud ko daning biko. Ja ibilin ra ni siya kuan ra ni siya. 15 ka mangga nya. 15 pud ka chocolate ug kanang 20 ka buko. So asan ihatod guys kay tiga nga tire guys kay nalikoy kato-kato sa liog. So para di makuan. Ibutangan na sa windpin para di ka sa kato na may windpin nga mapalit nga katong skin oil na di makakato bitaw sa kuan tambal sa kato. Kaya mag-deliver po ko daning biko. Kumbati lang ta guys kay hindi ta mo kumbati tay mahimo. So ara ni ihatod dya mo balik ra ko guys kay suroy ko guys hindi. Ayo. Dai. Ayo. Dai. Ayo. Ay. Guys, kanang ikan ko na maligja og kuan guys. Wala ko na kapag vlog kay ang cellphone lubat. So kadugmi karon sa katong nawaligja og kuan ba. Sliding glass. Ang galikon guys, so pilay total. Hangyo mi ana ba? Kayo makahangyo ko numi, ipadayon na mo to kuan. Ug ali mangita na pataglaing kolor sa lamin ng ane, lain na pod. Di katong baratuhon na. Ato marto na. Sige ah. Kung magaling eh. Kaya ako sang pinita na. Single ko naman. Katong pino lagi o Katong nay usang dagkong mata. O double ni siya. Dira o.
Ang sa katong wood finish niya bronze mo ni siya 24 unyag makaturang kuan katong Milsin black 18 with screen double ni siya tanang screen ane. Nya. Pila may total ana? Ay dili kani rang og tagsa-tagsa naman eh. Kani. Usa do tulo ra man daw sa bintana. Oh, tulo. Tulo ra gamay man tong sa Duwang kabintana. parehas. Gamay man tong sa Ah. bintana. Duwang Mukha parehas ni, po no? sa gamay-gamay. Mo gani no. Kani mo sa kuan sa katong wood katong brown nga wood skin Dali, sa kabintana mo kantidad og 5 og 7 dire gamay. Ah, kay yung giingon ra ba si mo anak kay murag 6,000 ra ba yung estimate. 6,000 o adiri ka. Mo na 618 mo ni siya. Ah, sa puti. Dili ito. itong itom. Mm. Og puti mo lagi hapon ng puti mo presyo. Kay mo ra maglas na. Kini siya mo'y presyo sa dire. Oh kana kaning katong na ay wood finish. Oh. 24,000 siya. Flat 24. Nya ikire sa og gamitan nimo puti nga frame or Milsin black nga frame, ang presyo ana mao ra gyapon. Pero ang screen na to Kini double. siya, boss. Ah, double ko nung screen. 24. Pila may hangyo nimo anak ko panalitan. Og adiri me Oh, kung kini siyang 24. mabuta na gyud lamon sa 23 boss. Gamay ra kay pahangyo kay kini mo kinamahalan kuan. Ah, 23. Kani mo kinamahalan nga Kung ari ta aluminum. sa Milsin Black, Ah, mani presyo niya. mo ni presyo niya. Pila man po yung bawas ana? Kani siya ako na nihatag nimo og kuan 17. Ano siya? Mo ni akong total tanan kaning wood finish mo man yun ay kinamahalan. Nya ang price na kana 24 nya mo paubos ko ani 23 ra gyud. Okay, mo lagi na mo discount me na. Ug madiri kas Milsin black o PC white parehas ang presyo ana nila 18.5 nya ang last price na ko ana is 17,000 ra gyud. Dari guys, grabing init tabi sa bagdag motor mi, grabing kainit. Di kanday mi sa kuan guys nang amuging adto lagi dadto ag kuan kanang sliding ang tag-ija ba nya kay gahapon lagi nag kuan dari ag kuan kanang nagsukod nya amuging adto kay katong nagsukod dari gahapon. Kuan na to anak. Dara kainit guys kanang salamat ikadyo. Ag ang skin di guys nahurot dia gikuharan ni Papa Eddie ang sidlanan. Salamat ka doon ja wala ko nakabag-vlogan niya kay ang cellphone dali lagi ni sa malubat unja mo lagi to guys ang total arang mahal na kerat ko maikog ko ni Ma'am Bisminda nga mas mahal pa man di ay sa kulurop ng bintana pwede raman tani nila bintanaan og kuan guys ng kawayan ba pareha na sa muhang DIY na hindi naman tama sidlan o wakwak. Nja, yung kaliterally po si Ma'am Bisminda nga kung ano paglimi naka papanday dari sa atop kay napalagi gibuhat ag nay panday nagkuan na pud siya inquire na lagi pud mi og kanang sliding kay papalitan na lagi pud mi para inagaman kuno og atop mataod no kuno pud ang bintana. Nja, salamat jud kadto Ma'am Bi kanang ingilay ko nga grabing kamahal ag isa guys mahal jud kadto siya katag 24 kuno to nga kuan kanang katong brown pero nindot with kadto siya guys ay nakita mi siyang kuan brown murag unique pud siya tanawon pero aron lang jud kamahal kuan kana salamat kadto ni Ma'am Bi pidiran tapod mi magdilusi pero ang dilusi kuno kadugajan kuno magsigabli-abli nga na aw siguro ingana man jud pud na ang mga mag na sila kuan kanang napod sila dilusi man pero malagi Ma'am Bi kanang mahal lagi kadto ikog ni Ma'am Bi nga mahal kadto bisi utson ja kuha na di sa tag 6 mil ron ni ang bintana ang nakamahal man gud to guys murag barato ra man tato dito pabutangan og kanang screen double screen ba kay pa double screen man daan ni Ma'am Bi manang medyo mahal jud siya pero pag walay screen nasa mga tag 6,000 ra siguro to ang kada ingana kay dadto sa nagpahimo dadto ag kanang igagaw ni Papa Eddie tong nice ni agi hangi vlog pa daw gid pahimo sa kuan 6,000 ra kuno to kada bintana pero gamay ra nun to nga bintana kani kay murag dako-dako magud sa nga bintana guys manang kuan sa dako-dako magud sa nga bintana manang kuan kadto siya kanang mahal kadto laging brown
Mahal si Jack kay ang brown nga lining matoy pinakamahalan ko nuto. Di okay ra manig ka ng maratuhon taning kuan kanang ginan si Mambing nga ng maratuhon na laman dyan nangita pag misalain among gipapungutan na mao ra maghapon ang presyo. Unsa katong 17 kuan na to guys abil na tustan ng libor. Kunik tanin tulo ka bintana. Grabe mahala ka juro magpahimo og bahay di ay ni. Grabe. Manang karong panahon na grabe jud mahala jud tanan. Wa na tay ma kuan nga barato manang salamat kadto ko ni Mambi nga janinggi pa human jud namo unja dito dapita guys ikuan pa na siya kanang papailan pala ganublak na may daghang sobra dari nga mga kuan graba o kuan kanang pang patong-patong sa nublak na daghan pa kadto ni mga graba kay kani para man dari sa sahog napidaghan unja kadto naka-ready na gali tungtuan to unja maghuwat lagi ko ni Rubin ugma. Mumessage to kay Sabado naman ugma guys. Mumessage to siya og kuan. Nahuman na siya sa siyang project dadto. Diya katong sliding. Ikuan ra to kanang isa ra to kaadlaw. Pwede ra to nila itaod bisag Domingo. Mutaod ra sila bisag Domingo. Diya salamat kadto ni mo Mambi kay grabe jud Mambi di na jud ma ihabag mo hanggi tabang namo kanang. Ang ginuora jud mo bawas ni mo Mambi sa imong mga grasya nga imong gi-share namo kay nalagi nang utana nga giyansa ko na si Mambi kanang nganong gi tagaan ko ngani kadak so utana pa ko ni Mambi nganong iya kong itagalog mga ngani iya para mong i-update ug say iyang reply guys kay man sangginan nga Mambi sakto na jud di mo hang ihatag kay pertinda ko ana iya di ra jud ni daghan kadto guys di ra bay amo yang gipahimo tanang mga gamit sa kusina nagihatag di dyan namo dyan halagi sangginan nga maluoy na ko ni dyan guys dyan di man dyan tamahimo kay may man dyan siya guys nga dawaton na dyan ang upir manang patay mahimo salamat si kadyo ni Mambi si mohang paglab na mo kanang kay masuko lagi sa dyan mo dawaton na dyan ang ihatag kay grasya katunang utana, wa ko na nga jo na niya, wa ko ni message, wa ko ni nga jo nga ma'am nganan niya, buhatan ni ma'am, palitan ni ma'am, wa jo ko nga na guys. Kay bawo na las ma'am bisminda nga balibad pa jud ko kay maikag na ko, maluoy ko niya. Maluoy ko niya guys kay dako na kadto sa og na hatag. Kanang kuan na ba jud siya narabaho ra pud siya sa Amerika. So mara to guys ang vlog guys kanang salamat kadto ko ni Mambi ug salamat ko sa Ginoo ug salamat pud ko ni Florami ug sa amahan nga nag-vlog ko nakitaan ko ni Mambi so si Mambi ra gihimog instrumento sa Ginoo nga matabangan ko wa ako mangadto ni Mambi manehang tubag nga wa ko nangadto ni Mambi si Jeray kusa nga ni hatag namo kay basig nagtaka ng uban ba nganong gitagaan ko ngani kadak gitagaan ko ni ngani kusina pa ni siya guys kanang mo ka lang nilinajan dito sa kuan kana open pa man na so mahuman ka namo guys kanang puhon makahumanas kastil og eskwela hinahinayan ra namo na ni Papa Idi siya kay na manginan si Mambi nga hinahinajan ra namo ja mabot lang kay nganong tagaan madjud ko ni ja man jung buhaton tanan wa tay mahimo guys kay ja man jung buhaton tanan nga mahimo mapurman ni tanan ni among bay. Diya salamat kadto Mambi kana mo ra nihang vlog guys kay grabe na din kainit bisag alas 3 na guys nangara pa dyan kainit sa nga tanan mo ra kag mapaso. Ano sa kanima maning init. Kay grabe jang inita. Manang atong si Kuya Rudy mo rang dito uban ni Rubin kay kasi di makayanan sa init. Diya guys, salamat ninyong tanan guys, ninyong tanan, salamat kadto ninyong tanan amping ug ampo tang tanan guys. See you my next video. Salamat kadto ni Mambi. Bye. See you my next vlog.